wa pagyod masulbad ang problema sa mga libod-suroy nga mga bata nga magpakilimos sa kadalanan. Kinsa may angay manubag sa nagkadahan man sila sa kadalanan. Atos ng ilailahon sa report ni Andrea Patenya. Kunang ubang bata dunay bitbit nga gadget sama sa cellphone o tablet aron dunay kalingawan, di ikalimod nga dunay say mga batang magbitbit og bulsita ug dunay hinguson tibuok adlaw. O kung hapit nang muhupas ang ilang tama, manlimos dayon sa kadalanan o di kaha mangawat aron dunay ika-refill sa bulseta. Kini ang hinungdan sa nagkadaiyang tawag kanila, Rugby of Volcasil Boys, BLS kun batang libod-suroy, snatcher, mangunguot, child offenders. Apa na ila-ila gid ba nato sila og tarong? Usa ka grupo sa mga batang libod-suroy ang among nahinabi usa ka gabii. Ilang gilimod nga tigamitan sila og drogas apan nitug-an rasab pagkataod-taod. Taguo nato sila sa mga ngang Jessie, 14 anyos, ug si Ralph, 13 anyos. Ganahan mo ha? Yung kay tama. Ano man? Kay tama? Ina lang. Anong makwan? Ha? For kawin, ganahan mo. Kay? Lang may tama. Nitug-an sab ang duha, nga gawas nga manlimos o manaygon, manguot sab sila ug mang-snatch. Gani kadaghanang nadakpan silang Ralph ug Jessie sa mga pulis ug kay mga menor de edad, di sila mapriso subay sa juvenile justice law. Matod sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, responsibilidad unta sa mga pulis nga i-turn over sa barangay ang mga madakpang menor de edad aron ipaubos sa intervention. Ilagawin within 8 hours from the rescue of the child, ilagawin i-report at sa Municipal Social Welfare Office. I-turn over nila. No? So, it is now the Municipal Social Welfare Officer to determine kung 15 years old and above kung a child acted with discernment or not. Apan inay intervention, pagpanagmal maoy mahiaguman sa mga bata gikan sa mga pulis. Lotok mo basto. Takan sa mga yun, dito mapanong sige, dito na lang basto. Dito ako. Itong ka na ka to, bago man, dito rin tayo na kung sa gawas na ko. Ipagawas ka to, itamakan ka itong kuhan, mulag sir nila. Dugang sa mga bata, nga naanan na sila nga dagmalan ingon man mga kasakit tungod sa pait na storya sa ilang mga kinabuhi. Grade 1 ra kutob si Jessie kay wa na ikapaskwela ang iyang mga ginikanan. Deaf-mute ang iyang mama samtang palahubog ang iyang papa. Di unta niya buot nga manlimos o mangawat apan. Kapilapan, kapag isa di ko katawag sila kay sa kalimutan ko, madlok na kong huli ko ma. Kapilapan mo ko ngayon, hikpan ko. Samtang si Ralph ug iyang 8 ka igsuon, dugay nang gibiyaan sa ilang amahan. Misugod kini gamit og drogas human maimpluwensyahi sa iyang inahan. Baka nakaibarong siya mo kay nakakita mo sa mga magad kay manuyot lang sa akong bala. Pag-anak ako na asawa ni mama ba na kwanza, nuyot lang sa akong tubangan. I-idolize ba yan mga bata ang mga parents, no? Kung sila makita sa ilang parents, ila po ng tundon. Matod sa sociology professor sa University of the Philippines, Cebu, kining tanan masubay gihapon sa problema sa kakabus. Gani sa datos sa National Statistical Coordination Board, nisaka na nga to sa 405,694 ang mga kabus nga pamilya sa Rehiyon 7 sa tuig 2012. Ang number one reason hindi mo makitaan, dipit na sila. So sa community, way klarong mga balay. So ang mga bata, dili magpundo so sa balay kay wa man sila tarong nga Pinoyanan. Kani siya, problema ni siya sa gobyerno. Ang gobyerno gid ang moatubang ani. Samtang wa pagyud masulbad ang dugay ng problema sa kakabus, responsibilidad unta sa mga opisyales sa barangay ang paggiya sa mga ginikanan. Parents cannot give what they don't have. And it's very a long process. Kung panaw na na we expect these parents na tagaan ang iyang mga anak o may paghiya kung sa mismo ginikanan o kung na iyang experience before. Kiawhag sab ni Father Carmelo Jola sa Dilaag Foundation ang iyang mga kaubang pari nga moadto sa mga squatter areas aron magkatekismo sa mga ginikanan.
Matud niini, importante ang values formation sa matag pamilya sa bisan unsang estado kay do nagihapoy mga kabatan-unang gikan sa arang-arang nga mga pamilya nga mosampot gihapon sa drug addiction, krimen o teenage pregnancy. Tugitas gawas, mo nagisulti Santo Papa, we need to have the smell of the sheep. Many of us, priest, komportable man kami. Among ko, comfortable, it can be a comfortable life. We have to go out, at to get it to. At to street children, street families. Mato ni Jessie, kung gigam lang siya tarong sa iyang mga ginikanan, di unta siya musud og bisyo. Ni ang kini nga KSP siya, kunkuwang sa pangga. Taliwa sa mga luha, nagpabilin gihapong malipayong bata si Jessie ug gani damgo niining mahimong usa ka engineer o di kaha singer. Dugang sa DSWD na kung kinsa kadtong gustong mupaambit sa ilang gugma sa mga batang libod suroy, mahimo silang mo-apply isip foster parents o mutabang paghangyo sa mga bata nga magpasagop sa mga street children drop-in centers. Adunay sikat na panultiho ng atong pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal nga ang mga kabatan-unan ang paglaom sa atong nasud. Apan lisod kabuoto na ang maong tinguha, kundi magtinabangay ang tanan sa pagsiguro nga mahatagan sila sa saktong giya ug saktong pag-amuma. Andrea Patenia, News 5. Karong Lunes na makitan sa TV5 ang remake sa Bisayang fantasy nga si The Good, The Wonderful. Ang maong serye naglibot sa istorya sa usa ka katingalahang kanding nga malibang og kwarta. Jinky Bargio, sugin ni Human nagmalampuson ang Bisaya nga fantaseryeng ang Manok ni San Pedro dinhi sa TV5 Cebu Channel 21 sud sa usa ka tuig, karong Lunes, laing Cebuano teleserye na sab ang angayang atangan sa atong mga televiewers. Pinaagi sa International Pharmaceuticals Incorporated kun IPI nga maoy nagproduce sa maong salida, usa ka makalingaw nga remake sa Sigut the Wonderful ang giandam alang sa mga Bisaya. Matod sa direktor ug writer sa teleserye, gawas nga makalingaw ang maong teleserye, daghan pang pagtulunan ang makuha gikan niini. Samtang nagdagang istorya, di lang yung mahibawaan na naing musuot ng moral lesson para nato. Kay kitang tanan din sa aruan, kalibutan, huwag man mahibaw yung kay atong mga sakit sa Tungod sa kalampusan sa Manok ni San Pedro, hinungdan nga gipili gihapon sa producers nga kapatid network lang gihapon ipagawas ang Sigut the Wonderful. Ako pinuin ang acceptability sa production. Nakita ko na gitapos sa mga tao o na ipagayo. Maybe, no, it is an improvement now with the kind of teleseries. Di kayo sa necessarily pareha sa friends. So, I think it's because ang mga Bisaya doon, malinaw di kayo salita sa Bisaya. Gipaila-ila kaganiha ang mga artista sa maong Bisaya nga fantaserye nga naglibot ang istorya sa usa ka katingalahang kanding nga malibang og kwarta. Naglaom sila nga unta suportahan kini sa mga televiewers. Sugod karong Lunes sa alas 11:30 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto, makita na ang Good the Wonderful. Doon na sa replay matag adlaw Sabado. Mga nagbilagi sa sigilano si Good the Wonderful, ipakita niya na ang tao hindi dahil maayo na maigog sa mga bahandi, mga kayumulawan, mga na kinangwana. Ang pagkamayang tao mo labing importante. Jinky Bargio, News 5. Ubo katong naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Biyernes, Mayo 16, tuig 2014, hangtod sa Lunes. Kini si Frank Palilom Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Action!